Mapasalamaton ang GMA Sparkle artist nga si Shuvi Entrata sa iyang mga fans human makakuha og 50 million likes sa iyang TikTok account. Gihimo sa Hearts on Ice actress ang iyang pagpasalamat pinaagi sa iyang Instagram post. Gawa sa 50 million likes, nakaangkon usab siya og 2.3 million followers sa iyang Cebuana sa iyang TikTok account. Si Shuvi nagda sa papel nga kring-kring kinsa amiga ni Ponggay nga gida ni Ashley Ortega sa Hearts on Ice. Ug sa nagpadayong mga eksena sa Hearts on Ice, gikasab-an si Monique sa iyang inahan nganong kanunay kining napildi ni Ponggay. Apan pasangil niya sa iyang amahan nga giaway siya ni Ponggay. Samtang si Enzo padayon nga nagpakita sa iyang love expression kang Ponggay. Unsa kay padulngan sa love story nilang duha. Kanauguban pa ang atangi sa Hearts on Ice pagkahuman sa mga lihim ni Orduha. Great news sa mga kapuso nato ug fans sa Voltes 5, ipasundayag sa GMA Network ang highly anticipated live-action adaptation sa hit anime series nga Voltes 5 Legacy: The Cinematic Experience. Ipakita ni ini ang espesyal nga version sa unang tulo ka mga semana sa di pa kini ipasundayag sa telebisyon karong Mayo na kana. Ang Voltes 5 Legacy ang giila nga network's most expensive ug labing dako nga TV production nga giproduce sa GMA Network uban ang two-way company limited ug Telesuccess Productions Incorporated. Gipasigar mo usab nila nga sagad sa mga animators, mga proud Pinoy. Gibitiunan kini nila ni Miguel San Felix isip Steve, Matt Lozano isip Robert o Big Bert, Rafael Landicho isip Little John, Radson Flores isip Mark Gordon ug Isabel Ortega isip Jamie Robinson. Ang Voltes 5 Legacy: The Cinematic Experience, eksklusibong ipagawas sa SM Cinemas.